Mga lider sa Haran sa Davao City gipanghimakak ang giingong ikatulong pasyente nga namatay sulod sa compound nga ginudahang dunay COVID-19. Kapulisan padayong pangimbestigasyon. Anang report. Gipanghimakak ni Dato Mintroso Malibato, Vice Chair sa grupong Pasaka SMR, nga dunay ikatulong pasyente nga namatay sulod sa Haran compound. Doon na may gawas nga balita nga usa ka Arnel Lambado nga nagpuyo kuno sa Haran ang ginudahang namatay sa COVID-19. Duha na kabata ang namatay sa Haran tungod sa pneumonia. Tapos doon na siya mga records ito, ang finding ani pneumonia. Ug ang ikaduhang pagkamatay katong namatay nga bata, pneumonia gihapon ang kaso ato. So dinhi sa evacuation center, dili na tinuod nga naay COVID. Gipalubong po nila sa 5:45 sa Pizza 13. Sa hapon na kayo gabi na. So gisulod og silupin nga gitabunan po og karton. So wala siya lungon. Ang Police Regional Office 11 ang nag-iimbestiga sa insidente kung tinuod ba ang mga aligasyon labot sa namatayang pasyente. Apan, midimili una magpa-interview ang spokesperson sa PRO 11 tungod wala pa kuno nahuman ang ilang pagpanubay. Ang ilang gustong i-eksimon ang taong gilubong kay para masuta kung unsa jay kamatyan. Sumala sa gihatag nga referral nga si Dr. Magdo nga gikan sa Broken Cancer Hospital, mao ko to high risk suspect COVID nga pneumonia. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.